tinaguan sa kadagatan. Kasa sa makagagahon, kung mga misteryoso, kaalam nga lisod o karon, sa mga gagipang umon, ang kailangan yun nga akong dayon, kung pasalamatan ang iyang grasya. Natumiya, ihangop sa kalikupan, wapiya ang landong sa kapanganuran. Gano ka gisag ngay sa kadagatan, o ang taligama way katungdanan sa kanayan nga nabuhita. Kasa sa makagagahon, kung mga misteryoso, kaalam nga lisod o karon, sa mga gagipang umon, ang kailangan yun nga akong dayon, kung pasalamatan ang iyang grasya. Sayang, daghang katarungan ug mga kausaban, ngamugna sa katawhan, samtang may utlanay, daghang di masabtan, ngaway katubagan, kung lalo ang bang kahintang may